Nagpakiluoy ang mag-uuma nga si Rodi Bantilan nga unta maaksyonad ang dugay na niining ginaantos nga basura sa iyang maisan. Sumala pa niini nga dili lang simpleng basura ang ginalabay sa iyang uma tungod nga lakip na ang mga basyo sa botelya nga delikado sa iyang pagpanguma. Kanang dili na masakpan ba? Oo. Uh -huh. Moro na ang wan. Malihog lang kung nga hindi lang ilabay ang ilang bildo. Kay uh -huh. Okay, delikado. Magbirpotid lang kung Pagpaklaro pa ni Bantilan nga tungod sa mga basura, mabalaw na lang kini sa pagpanghipos aron nga dili madiskrasya o masamad. Nang hinaut na lang ang mag-uuma nga siya ang matabangan aron nga maundang na ang irresponsable nga paglabay sa basura. Presyo kayo. Muna nga kastan, hasol. Sa, pang, sa mga farmer. Samtang ang maong reklamo ang daling ipaabot sa barangay o ipasalig ni Kagawad Peter Lakap nga dili ni inipasagdan ang maong problema. Gipasalamatan ini ang nagareklamo tungod sa kaisog nga ipaabot ang maong problema aron nga maaksyonan. Bilang committee chairman po ng Solid Waste Management po ng Barangay San Isidro, uh, pinapabot po namin na uh, agad po namin aksyonan yan. Pagpasiguro pa nila kap na sila ang mangita og paagi nga makakuha og impormasyon kalabot sa mga tao nga nagalabay og basura. Dugang pa sa opisyal nga sila ang wala nagkulang sa pagpahinumdom sa responsable nga paglabay o basura. Halos lahat po dito sa mga main roads, may nakalagay po tayong tarpaulin na bawal magtapon, bawal magtambak, bawal magsunog. Lagi po yung paalala na sana po yung paligid po natin, linisin po natin. In the heart of changing lives, kinis Brigada Danikase, Brigada News.